Pinapang tato. Flip it, no? Flip it. Flip it. Go na to lang. Okay na to, ma'am. 1, 2, 3, go. Hello mga kasama! Welcome to DXDC Digital! So karon mga kasama atong mga kauban ng mga RadyoMaN, doon na tayo padula, no? O kang tawag ani mo ang Example. flip it. Sample, Sample, Sir Bernard. Isa lang, and then pag na-flip niya, mukhaon siya. So, ang next na player, kung dili maka-flip, magpapilit na siya ang mukhaon. So, andaw naman na na! Okay, linya na ta! Sample. Sige, go! Lalayo pa na kumakasal na Sige! Pagpauna ko balik. Di ko kumakasal na di ko makaon. Go! One! Next! Ayaw yung paduli. Balik dito lang! Balik! Go next! Wala siguro ka na. Next! Go man! Patay. Pero ikaw makadawag. Sige, ikaw sunod. Wait lang. Go down! Dili, go. Okay na. Uy, wala. Isa. Sabi, guring ba? Lugar? Sili ka pa ko ni. Hindi, pwede kita. Mandi, salo. Go lang! Go, ma'am! Go on! Dali, guys. Charot lang. Give the time, sir. Bigyan ko baluan ni Ay. Hindi ka alam, nasa ilong. Sir, babalaw. Lingko na, sir.
Nagay pa si Kelvin. Na-over ka tulbong. Wala dyan makakaon ba? Go guys! Go Karin! Lati rin. Dapat ikaw! Ana! Puro sa tilang ka! Nami! Nami ko! Go guys! Makalod ay biluwas ka? Sir, mas ikaw ba? Sa mga tao! Sige na, inyo mo yung Mahurot na ko na ito. Hindi mo manikamot para makakaon. Ito mga kasama nga, ayaw kalimot sa pag-like o follow sa akong Facebook fan pages, DXDC 621 RadyoMaN Davao, DXDC Digital, and DXDC Radio Drama. Kaya nagpagani, kasama mo pa sa radyo,